Doon na ni Dunggo guys. Pamangkin pag umangko na ho guys. Si Bert guys, wa jud siya makapanagat karong adlaw kay ni andar yang tikod guys. Sakit yang tikod, maglisod siya og lakaw. Ambot og nganong ni andar agiyahang tikod. Matay kini bitong sakit nato di nato hibawag unsang orasa unsang adlaw mo abot. Abantayan jud. Bantayan jud guys kung unsay atong bation Ginoo ko. Majo gani guys kay do na mi tambal nga reserva. To akong ipapahuway wala pa panagata kay maunsa man ang managat ta nya mudako kaya atong problema parte og kanang panglawas guys mo ana nga wa gyud nako si Japa papanagata. Nagahawra mga anak ani guys mo nanagat. Doon na nagumipaon gabi gaanda mi og paon. Namaon mi bulina para ba jud unja wa jud ta malawod. Maglisod jud ta guys kung ang ato ng kapika simbako mapunder. So ang panginabuhi in town. Labi nagway laing gisaligan guys, panagat ra. A few moments later. Nining time guys, nitabok na ko sa may suba. Adto na ko tan-awon ang isdas mga bata ni guys. So, kung kinsay makadunggo ni ini. Medyo laom-laom na ag suba. Mapugos ita atong tabok guys kay di man to makita ang atong gi tinguha guys mo na nga mutabok jud ta mapugos yung tagtabok ning suba laom na pero sige lang tuta pagabot sa dapre nabaw naman makatabok na ko ni ana guys muna pong inata ani sa may short na ko ani guys ako lang kay arang kajong lauma. Itit man. Oh. Landag na to. Landag. Ayo tago. Hello. Hi. Hello. Hey. I like your girls. Buka po kamera guys. Motor amo ang gulapong amigo guys sa Kanlusong ni. Oh. Sida guys, nisibat na kay nagkuha na dala mo kamera. Asa kasibat? Mudugo kinoon. Na isdag merkado. Ay, dalaga man eh. Dalagang buken? Kadugo daga ba? Kung sa'y Tagalog sa tuwa sa Manila, day? Tuwas man tawag ya pala na. Ha? Tuwas. Tuwas ba? Di day? Bisugo. Bisugo yan, ang bisugo. Lagi, sikuan. Suko din na. Bisugo. Yung dalagang bukid, yung katambak, no? Dalagang bukid ka na, maluwala tulig ka na. Aw siya, ang kanang katambak. Okay mo, nakatambak ka na nagmula. Agun siya. Bakbakan sa gabi na. Katambak, bau, bugaong, mulmul anduhaw, banak, og kitong. Hello guys. Hello guys! Araw ni guys. Ano? Kalimay kag tagabi guys. Ipakilaw. Kalima kag gabi guys. Arawin. Bakit? Sabi mo, kalima.
Tapos wala kang asawa, ano yan na yan? Bili na lang. Gusto nyo? Usa. Ang ba ka te? Ano na pa ko ito, guys. Ano pa ka ito, ba? Asa na ni mo Sa, te? sa kilo na Bisan pa. Pagira ng iya. Di na nakabot ka lang sa bawo na. Napa magkaday? Awa na. Gagmay na. Awa na. Awa na. Ilagay mo dyan sa may balde. Rulan. Wala pang laman. Isa kayo nakapagi ka po na. Sige na tayo. Isa, dalawa. Bako, pero. Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Pagbuhin. Isa, yun. Ganahan ako anak, kinilaw. Iro, ano wa? Man. Ay, ato. Anak na tayo. No? Tasipin eh. Ito, wala ka? Ayun, din na po tayo. Diyan makapituwa. 1 kilo. Bisugo. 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 Yan palang bisugo. Morning. Tuwa sa tuwa. Sa tao pa ni Wapan ni Katilaw kuan. Herm. Alex ni Daga, no? Guys. Karong mayo guys, so na racing ang pampot guys. Kutsuk siya mo dagan ba? Ang makadaog. Ang mapildes pa ba tre? Asa man? Pinto ra gud. Asa? Racing lang. Basta na. Basta na ba? Asa man, Doy? Doy, Magkuan. asa man aning Valencia? Di pa. Asa imo huna-huna di ay? Maghabog to sila para matinood. Bisay ko sudagan ba? Bo, pila to yung tuwas gapon, 2 kilo mo tayo, tuwas. Napay ang to. Makakagintay. Ha? Maak na. Ang ako lang para sa bawon, para ugma ba. Nanay sudla na anak, Doy. Suna daan niyag baldi. Wa managat si Bertuton. Yander tuhod. Oh, tiil. Sakit ang tiil di mura nagpato galakaw. Sama. Jamu joy pagi. Paano? Jamu ko. Kurmita na. Oh, na pinaparusin. Nam lang haring isda na deh. Pula po. Pugaw. Napoy ka na. Isdang laparo. Lagi lapat isa daan. Pikas. Pikas. Mo ni giawan magtiayon ba kanang Pikas. bugo ang asawa. Nga asa jud kuno pikas na naghatag jud kuno sa badge. Lagi dong asa mo jud pikas ani dong. Gihatag dinay mo sa mong badge. Naong rada. Pikas lami tamis nagsabaw pod. Tuwa sige po. May picnic. Ngay, isa man. Ay, mo partner para sorte out. Mura pog suhito no. Reg suhito po ni si Alan oy. Tulungan sila tayong sawa guys. Nasin. Mura pog suhito si Lando. Are mangita ko nagpatugbong no misig na iglako-lakaw ba? Agay. Ano? Pang-hits dahil sa. Oh.
naman Ayo apili gagmay doy, gagmay na jam. Ang tamingan na to kay buwan nun to. O pwede mo padagan na eh, balik padagan to. Dagan na ginay. Himan-himan na kayo, ni gawas daplit. Ada pun aku ya. 3 kilo ni. Mga tulo dun eh. Asa man ang atubang? Sobra ba? Tulo dun. Tulo. Tres? Tres. Ay, Iya bu. 4 na. Na abo ni. Dito gaya bon bay. Matay ngay. abi ko dira ba? Naagi po ka. Dia, abi ko dira. Luas puro man dyan mo. Gabi pos Berto. Siro mo po Berto gabi eh. Panag ko. Kani. Kailan ba ito ngay? Ramulaghan. Ito suara. Dua. Dos na ngay. Dos di ba? Oh, 2. Ano day? 2 kilo. Atay ha. Tuwas ke tuhon. Ito po, imong gigawa sa lista? Kaya tag listahan na to. Ano? Aw, mare. Gagawa to. Ah, na. Si Atan? Ato ni daw to. Kisa man itong baji ka ba na Atan? Ah, bikay? Swerte de. Tingi ba? Mudunar ba? Panagko to pila ka buok day lan. Ha? Pila ka buok? Mamsa duha. Isa ka, kuwan sanin. Pwede mo basta ba eh? Mamunit dek baji day karga mura. Suko to ba? Ay, masuko, way magsuba. Manudlo po ning suhito dayan. Wa mga ni maminjo. Di maayro wa diha. Naminjo, wala maminjo. Mahal magkilo bukas ante. Ha? Mahal kilo. Bahala basta mag-angay. Balik na sa sila. Manubid. Manubid ng kuan. Kan tibangan, butang ada to. Ako rin dana, ako rin dana. Ana baldi dada duha. Dada no usa. Sama isa. Ako rin dana, kaya ada mo siya. Pero okay na naman guning tuwas na itag 2 kilo. Murag di naman alkansi. Oh, alik tulo de. Mm. Kana pa ito, mako Oh, ana. Kaysa mamuo bita, init ka adjo. Nya, relax pod ka adjo, intiro adlaw wa nay lingaw. Uy, bitaw mga batag, mga tumig Manila ma manarbaho. Uy, ibaylo ninyong kita ng panagat nga buaw bujag. Makakiluman. Wa na hiwaton to no. Dagana gamay. Tapos na guys.
O pasensya na mo guys, ug mara pilingan nato karong adlaw. Ako miyon guys. Bye-bye.